Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Maskara! Gusto mo pa ba? Nga makita ang imong anak nga buhi. Ay, yes. Kamu ba ang nagkidnap sa akong anak? Ayaw tao ninyo hilabti. Mubayad ko. Pilain yung pangayoon. Muhatag ko. Ayaw lang tao hilabti ang akong anak. Paminaw, 50 million pesos. Muhatag ko. Karon na yun. Asa na ko ihato ng kwarta? Asa? Very good. Isulti na yun na asa na kong ihato ng kwarta. Gusto na ko makuha ang akong anak sa labing madaling panahon. Sige na. Okay. Paminaw. Yes, maminaw ko. Pagdali, Charity? gikasulti na sa amahan ang kidnapper. Oh, okay. Anya? Nagsultihan na pa sila sa cellphone. Nagakita na to ang bana, oh. Sinyasan ako, ha? Nga ipa loudspeaker ang phone para makabati ta. Oh, sige. Okay. Hello. Palihog. Sultihin ko sa instruction para di ko masayo. Litsi. Kamatay ka na. Paminaw pa yun. Mao kini ang instruction. Una, dili ka magpahibaw sa kapulisan. Ikaduha, isud ang malita nga gisudlan sa kwarta sa usa ka itong nga bag. Garbage bag? Yes. Kailangan na. Garbage bag. Very good. Huwag na yun. Imong ihagbong. Ihagbong ni mo ang garbage bag. Nagisudlan sa balitang kwarta. Ana sa kilid sa gasoline station. Tumatay ka na. Sa may iskina. Iskina sa Punay Street. Ug Gansiang Street. Yes, sir. Ug irikabod sa Tumoy sa Punay Street. Adunay halo-haloan diya. Tindahan ug halo-halo ug ice cream. Naa ang imong anak. Nagkaon og ice cream. Tumano na ko, sir. Unsang rasa. Oras. Alas 6 sa gabi. Matuman, sir. Very good. Sige. Ayaw yun, ha? Ayaw yung pagkahigo. Ayaw pag-report sa kapulisan. Ayaw yung pag-ahasa na. Tingali patagay kang tao sa kapulisan. Kay bahibaw yun ko. At kung imo na buhaton, magpasol ka lang. Tungod kay ang sa imong anak, ang akong iuli ni mo. Dili ka na may tabo. Oh, good. Basta ha, di ba ni, kung gusto ka bang magkikita sa imong anak gabuhi, ayaw yun supakan nga akong instruction. Yes, sir. Di bantay ka na. Sige, bye. Kinahanglan nga makuha nato na yun ang atong anak. Kinahanglan yun. Ay, nagpaminaw mi sa iyang pahimangno ni mo, sir. Palihog. Ayaw lang ka mo pangilabot pa. Oh, sir. Nakadungog man mo. Di ko magpagkasayop. Kipat yun nila ang among anak. Sir, Muhatag mi sa kantidad nga ilang gipangayo ang mahilungdanon namo nga maluwas ang among anak. Busa ayaw na lang kamo paghilabot pa. Kay tingaling mabulilyaso pa. Nataya ang kinabuhi sa among anak. Di gusto nga ang sa among anak ang among dawaton. Mao'y gusto namo nga way tatsa ang among anak. Bahalag minilyon ang ilang gipangayo. Mas bililho namo ang among anak. Ayaw na lang ka mo pangilabot pa. yes sir. Maluoy taon mo, ayaw mo pagsulti sa kapulisan nga mao kanay among gikasabutan. Karon dayon magkuha na mi sa among kwarta para ihatag sa mga kidnapper. Karong alas 6 sa gabi imi mag-abot. Dali na. Ato na kita. Oh, tada, dali. Abel, to anang magtiayon. Di man ta nila pahilapton.
Sabi huna-huna ni mo. Huy, tingog Abel, uy. Magkakakibot. Paldo na. Paldo na! Oo, kakibot. Ang exactly 6 p.m. Multimillionaire na kita. Ug may bahin pa kamo. Pila, kakibot. 50 milyon ang akong ipangayo. Mudawat ba mo? Og tag sa kabilyon ka pesos? Hindi akong ihatag. 1 million? 1 million. Yes, matag usa ka niyo. Tag 1 million ka mo. Oh, yes. Paldo na, paldo. Paldo na, kamantay mo? Ikaw na talaga, kakibot. Pwede rin, ikaw na talaga. Taga na magpuhunan sa scatter, ha? Mabuang ang kapulisan. Gikan sa pagpanulis. Humaan sa pagpanulis. Gipaulbo. Gipaulbo pa na itong gisahal granada. Ang gasoline station ni Mr. Mangkaw. O ang sunod pa yun, mauna ang police station. Ang paulbuhon. Aron sa igon, mukurog sila sa kalisang. Mukurog sila ni Kakibot Federico. Kakibot, Federico. Kibat kayo. Tuman ka, ang gini ka na sa bata. Sa imong gipangayo, tuman ka to. Oh yes, of course. Binali mo, Isis. Tumaga ko. Yes, of course. Tumagot ka na. Kinahanglan nga mo tuman ka sila. Ilagyo ka ng tumanon. Dili nila pakyason. Tungod kay kung ila ka ng pakyason. Og maghimo sila ngilad. Kamantay mo ng ngilad. Ha? Og masupak sa akong instruction. Kamantay mo ng masupak. Mataya ang kinabuhi sa ilang anak. Putlon ko. Putla na ko sa ang ilang anak. Okay, kung mas maitag mo tuman siya. Wa sila ilang mahimo. Mutuman sila sa kung gusto. Basta ka mo, pangandam. Ha? Alas 5 pa lang sa hapon. Kailangan doon ay advance party ba? Doon ay monitor, mag-monitor dito. Distansya og 100 meters. Doon na ay magtanaw sa gasoline station. Dito sa Punay Street o sa Gansiang Street. Nga iskina. Ha? Iskina yun ha? Aron, makita na yun. Ha? Nga ilang ihagbong. Ihagbong na nilang garbage bag. Nga gisudlan sa malitang kwarta. Ayos, kakibot. Ayos naman. Ayos. Ayaw na pagilak. Niya na. Andam na ang kwarta nga atong ilukat sa atong anak. Dili ko lang kapugan. Nagsagol kini ang kahadlok, kakulba. Labaw sa tanan. Usa na kakayip tagro sa atong anak. Huwag ba kanila pasipan niya ang atong anak. Unsay buhot mong ipasabot. Ay, di lang unta mahitabo ang akong ikahadlokan. Gigadlogan nga unsa. Tigalik ilang repo ng atong anak. No. Di ka nila buhaton. Dili. Kung ilagay na ng buhaton, patyon ko sila. Nakadungog ka. Patyon ako sila. Kinsa ka nang nanawag. Ang hepe sa pulis. Ayaw yun to gani ha. Kung mahutana gani kun ni kuntag ba na to ang kidnapper, ing nangwa. Yes. Kung mauna ba, inyo na pasagdan taon nga malukat lang bata? Para nako, dili ko okay. Nga pasagdan lang sila. Mamiligro ang kinabuhi sa bata. Dili mahimo nga magmalapuson ang mga kidnapper. Mugaran na silang maayo. Oo, Kasi say bahado buhat. Mao. Wa pa ko mahibaw, Abel. Sige, mula ka na ko. Asa ka? Mangitag solusyon sa problema. Inaw mi usab. Nataya ang kinabuhi sa bata. Nasayod ko, Abel. Diyan na mo. Wait, babe. Oo, say buhat ang charity ha. Wa siya musulti. Oo, ikaw, unsa man? Pasagdal na nimo nga, malukat yun ang bata. Mamulampos ang kidnapper sa pagkuha sa takong katidad, bugtis bata. Binding. Porbida. Hindi ka bisulto, anak. Si Charity nga babae mangitang solusyon, samtang ikaw, wakay buhaton. Ha, Bayabil? Ay, kung na nga, lupigo lang ang diskartin Charity. Porbida. Babae si Charity, samtang ikaw lalaki. Aw, lalaki, ha? Makatabang ang sulbat sa problema. Uy, naunsa mo ka? Oh, ano yung tingog? Okay, mahimo?
Diya ka ng baiting. Ah, oy, sirit ay. Bay, Bel! Bay! Asa ka, oy! Bay, Bel! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!